RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Ganun ako gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Jessa. Ginaingon, kung imong nahibaw-an nga nagkahimo siya sa'yo, lingig balik sa panahon, din doon na siya insakto nga nahimo diha kanimo. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimo. Mahikalimtan. Happy anniversary, Jessa. Randy? Bango na. Dawatan yung buwak. Wow! Thank you. Happy anniversary po ni mo, Randy. Wow! How sweet! Mauna yung picture sa inyong wedding anniversary ni Randy, Jessa? Yes, Amy. Nindutan ninyo sa. Basta mag-anniversary mo, mag-celebrate mo. Ako ka, no? Kanusta pa ka ako makasuway og anniversary? Pinikaminyo na sa nimo. Hala, oy, pagminyo na. Kinsa man sa akong minyo, Amy! Oh, Randy. Asa mo ka? Ihatod di kasi kong motor. Daoy, mahadlok mo ko musakay og motor. Ay, kahadlok. Salig na ako. Careful ko mo drive. Dali na. Okay. Okay. Kakusag ba kung hawak ka? Ano di ka makulban ng dagat yung motor? Okay, Randy. Okay na ka? Okay na ko. Ay! Hindi na, Randy. Mahadlok ko. Nakasakay dahil hapon si Amy sa mong motor? Oo. Ako nagyan sigig para og iya masakyan pero pag siguro bakante, mataksi man o majip mo tong ako nang gihunungan, ako ni paangkas. Ay natugos ba ha? Ha? Unsa Jessa? Ay nag-usbang pagpaangkas nimo sa motor nimo ni Amy. Oh. Kadto ka usa oy. Basta ha? Di na to mausab. Ano man eh? Kay siyang pagsigig angkas-angkas sa motor, nagguba ang pamilya sa mong kauban sa trabaho ka ni Adto. Ha?
man? Si Irene ug Harold. Sige mag-angkas-angkas si Amy sa motor ni Harold. Kada uli na mo gikan sa trabaho. Maong natintaw si Harold ug nasakpan ni Irene ug perting awaya sa duha. May nalanggani kay na-patch up ra sila si Irene ug Harold. Kay niundang man si Harold. Aron naa na sila peace of mind sa Irene. Wala no. Mo ba Jess, ha? Okay, sige. Di na mausap nga magpagkas kog motor kang Amy. Di na gyud ha. Kay tingalig si Amy na sa imo angkasan. Dili bitaw unta ko moangkas ni Randy ato. Pero namugos man siya. Basta ha. Nahibaw na kang di ko gustong mausap kag angkas sa motor sa kumbana. Aron dili na mausap ang sa nga imong nahimo nilang Irene ug Harold. Mahimo ba, Jessa? Ayaw na ko pahinumdumi ato. Nga naman. Sakitan ka? Dili lang ko ganahan. Sige. Diha ka una. Excuse me. Na, ako rabay pugnan. Bugara po na basad ko. Malas ka lang, Jessa. Malas ka lang unyaan ang pagpugong ni mo nako. Nga dili na mo angkas kang Randy. Init kay adlaw. Traffic lagi kayo. Kung wa ko masayop, kining sakali sa motor nga ni asa kong tupat. Ang bana ni Jisa nga si Bayrandi. Dili si Jisa ang giangkas. Si Amy ka na. O grabe ang kakaplit ni Bayrandi. Di sila makailangan ko kay nag-face mask ko. Unsa ka ako sundo ni? Animal ka ini. Hapit din kabuwag si Irene. Tungod mo. Kunya karon. Laing magtiayon na sad ang gusto nimong gubon. Gimunya kang dako. Tundan ko siya. Kunya ako ding tawagon si Jisa. Milagro. Nanawag si Harold. Hello, Harold. Jessa, gusto kang makasakop nila ni Randy ug Amy? Oh. Ariya sila. Harold. Unsay? Akong i-text nimo ang saktong address o location sa motel nga gisudlan sa duha. Unsa? Harold, gikulbaan ko. Ikulbaan mo sa gani ko. Timurag na trauma lagi ko anong bayan nagod. Maong nanawag ko nimo. Kay di ko gusto nga masamok inyong pagpuyo. Tungod lang ni Amy. Sige na, Jess. Gihatagan ka katungod sa tag-iyaning motel. Mayawi ka na sa kwarto, diin naa ang imong bana og si Amy. Oh, Harold. Kumura? Uy! Panabon! Why mo barok ninyo? Jessa! Jessa? Oh! Ako ni Randy, si Jessa! Ang imong asawa! Girl! Ito gitawagin mo na ako? Girl! Ikay ang mayang sang piton o girl
kay kabit ka sa kumbana nga si Randy. Jisa! Hulapan kayo ni mo kabit, ha? Mulapan ka ba? Diha na mo, ha? Diha lang yun mo. Paabutan ninyo mga pulis nga kung gitawagan at makasaksin sila sa inyong pagkabitan. Jisa, pailisaw na niya. Mainis na. Anak, igit mo! Way, ilisay! Anak na mga wa mo yung mga sapot. Ahin kayo mong tanawon, uy. Mga bitan! Kauwi ay ni, uy. May uwaw ka di ay? Pero sa din naghimo mo ining duha, wa mo makahuna-huna unsay kauwaw kung masakpan mo. Kung kang ginasakpan mong ginmong duha, mauwaw na mo, ha? May kanyan mo, sir. Sige, sir. Dakpaning duha ka mga bitin. Apan sa dili pa. Kudakan ko na sila. Uy! Jisa! Ay, nagbuhata! Please lang, girl. Bati kayo nga kudakan minimo. Kung kudakan minimo nga mga way sapot, nga nag-bold lang mi. Wow, kayo na, girl. Uy. Ay, may mahimo ba? Ay, kung pagkataw, ah? Mauwaw na mong duha? Jisa. Unya. Nga nang inyo magiging gituyuan, ha? Ayaw, day. Ay, mong duko-duko kay mga baga mong mga naong! Halaan mong duha! Halaan! Sige, Chef. Pusasin na ng duha. Dadaan ninyo sa prisuhan ng mga sungayan! Oh, nihila ka? Kung makasabot ang gibate, Uncle Baroy. Nga tuwan na sa prisuhan ng akong banaw kag iyang kapit. Ikaw may nagpapriso nila nga nung mihila ka man. Naluoy ko ni Randy, Uncle. Looy bitaw yung bana. Nasayop lang siya. Natinta lang si Randy. Nanuwa man ni mo hatagi o chance, ha? Jisa, kausara siya nakahimo og sayop sa inyong kaminyoon. Pero ngayon ta hinumduman ni mo nga daghan usab ang nahimo nga maayong buhat si Randy diyan. Paul si Randy ni mo, di ba? Kung unsay okasyon, og mag-birthday, mag-wedding anniversary ninyo, naagid siya ihatag nimo regalo. Balik-balik ka kuno sa makadaghan ang nindot ninyong kaghapon. Aron sa ingon, makahatag kaglaing higayon sa imong bana. Buhata ka na, Chisa. Uncle Baroy. Gibuhat ko man to ang gitambag ni Uncle Baroy ako. Pero bisag unsaon, dili na ko makahatag og laing chance kung bana nga si Randy. Ingon man kang Aimee. Kaya ang mga bitin, bisag makapila pa makili sa ilang panit, bitin lang yung gihapon kini. Bitin hangtod sa hangtod. O katuman kasama ang kaagi ni Jisa, dinhining tulmanon. What's the style? Ang bitin gyud hantod sa hangtod, style. Kini mao sugalanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.